Mga kaigsunan, maayong buntag kanatong tanan. Dalaygo ng Dios nga iya kitang giatagan nining bulahan nga adlaw alang sa pagila sa iyang pagkagamhanan ug pagkamahigugmaon. Sixth Sunday of Easter season ug nagapadayon paghapon ang atong online worship streaming sumala sa atong pagsunod sa general community quarantine sa atong dapit dinhi sa Cagayan de Oro City. Sa atong mga kaigsunan nga anaa sa nagkalain-laing dapit ug laing nasod ug alang kanatong tanan nga anaa sa atong mga panimalay. Ang Dios kanunayng magapanalangin kanato sa atong pagsimba karon. Alang niining bulan sa Mayo, aduna kitay tulo ka worship services kada semana. Naa kitay regular online worship service kada Domingo, midweek prayer meeting kada Miyerkules, ug Pray Day Friday nga gisunod sa Vacation Church School sa National Council of Churches in the Philippines alang sa atong mga kabataan kada Biyernes. Kami sa ministerial team ug sa mga membro sa Church Council, dako kaayo ang among pagpasalamat sa Sunday School teachers, sa atong ministerial students, sa Music Coordinating Committee, ug atong church choirs, sa church staff, sa UCCP CDO Multimedia Ministry team, ug kaninyong tanan sa inyong mga pag-ampo ug mga pagsuporta. Andamon na nato ang atong mga kaugalingon alang sa atong pagsimba. Ang mga pulong sa salmista nag-aghat kanato sa pag-ingon, dayga ang Dios o tibuok kalibutan, pinaagi sa singgit sa kalipay. Awitan ninyo ang himaya sa iyang ngalan, halari siyag mahimayaong pagdayig o mga katawhan. Daygan ninyo ang atong Dios ug ipalanog ang iyang pagdayig kaniya. Alang sa makahimo palihog tindog alang sa atong awit sa pagdayig. Tuguran sa kinabuhi, sa pag-awit tugtugin, sa kaluoy mo nga dayon, tapos na pagdayugan. Tuguran sa alawin, sa pagdaig mo Jesus, ang akong pagkaniya, mao'y tugmang tuguran. Dili ato nga timanan ang pagtabang langit mo, kaniya kita umangon ang hinayagan nato. Tulang kita agoniya sa kalisan hangpan, ang dugo niya giuna alang sa akong sala. Dako man ang akong unang nakatabang kasino, iyong tupad imabuto ang nanako ng ingon. Magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Dios. Nagsangpit kami sa imong ngalan diha sa kalipay, kay ikaw matinud-anon gayo diha sa imong mga saad sa imong mga katawhan.
Gigiyahan, gipanalipdan o gisangkap mo kami sa matag adlaw. Dawata kami Ginoo nga magaduol kanimo sa pagsimba. Dungga kami sa pagpalanog sa among paghimaya kanimo. Lamdagi kami diha sa mga pulong nga among pakigambitan niini nga kabuntagon. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen. Si Jesus kasinundan siya. Dayon ka si Jesus maglalipayon ka. Pagkalit siya sa amahan. Siya limayaon kahit ang Palihog manglingkod. Ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Sa hilom, dapiton ta ang Ginoo diha sa pag-ampo. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron pagdala kanato ngadto sa Dios, gipatay siya ingon nga tao, apan gibanhaw diha sa Espiritu. Mapasalamaton kita sa Dios, kay pinaagi ni Jesucristo, kita mga niluwas na. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron pagdala kanato ngadto sa Dios, gipatay siya ingon nga tao, apan gibanhaw diha sa Espiritu. Mapasalamaton kita sa Dios, kay pinaagi ni Jesucristo, kita mga niluwas na. Magampo ta? Ikaw langit nung amahan, ang tuburan sa tanang mga maayong kasinatian sa kinabuhi.
Ang among mga kinabuhi adunay purpose ug meaning. Tungod kay amo ikaw ang nailhan nga among mahigugmaon ug maluluy-on nga Dios. Dili kami mahimong malaumon sa among pagkinabuhi. Sa panahon karon nga among gisinati ang pag-extend sa enhanced community quarantine ug general community quarantine sa nagkalaing-laing dapit sa among nasod. Kung wala ang imong balang espiritu, uban kanamo kanunay. Balaan nga Dios, imong nasayran ang mga negative impact nga among gibati o gisinati sa among mga kinabuhi tungod niining pandemic. Imong nasayran nga daghan ang nasakitan ug daghan usab ang nawalaan og paglaom. Nakadaghanan o Dios nagantos sa pagpangita o pagkaon alang sa pagsustinto sa ilang mga pamilya. Nakadaghanan nahutdan na sa kusog tungod sa ilang pagtabang sa mga masakiton ug mga nanginahanglan. Tanan kami o Dios nasakitan. Apan dako usab ang among pagpasalamat nga taliwala nining tanan, kaming tanan nasayod nga anaa ikaw kanunay nagauban kanamo ug nagapanalangin kanamo. Busa angay gayud nga pagasimbahon ikaw o Dios sa imong pagkamaayo kanamo. Pasalamaton ikaw alang sa among mga kinabuhi nga giduyugan sa imong paglaom nga dunay kasulbaran kining pandemic. Ug kaming tanan nga nagalaom mulahutay sa panahon nga imong gitakda. Kay gamhanan ikaw o Dios ug ang imong balang presensya sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi timailhan nga dili ra gyud mi kinahanglan nga mag-inusara sa pag-atubang sa mga suliran sa among mga kinabuhi. Busa padayon gihapon ang among pagpasalamat alang sa gasa sa kinabuhi sa mga birthday celebrators. Ang mga magasaulog silang wedding anniversaries ug bisan pa sa mga yanong mga kasaulugan sulod sa mga panimalay. Panalangini ang among mga malipayong kasinatian aron malig-on ang paglaom sa among mga kasing-kasing. Magpasalamat usab kami sa imong pagtambal sa mga masakiton ug paghatag og kusog ug kalig-on sa espiritu alang sa mga nangalagad, susama sa mga anaa sa medical field ug mga law enforcers. Salamat sa gasa sa paglaom nga imong gihatag alang kanila nga nagadasig kanila sa pagpadayon sa ilang pagministeryo dinhi sa kalibutan. Busa isip mga Kristohanon dinhi sa kalibutan. Dasiga kaming tanan alang sa pagbuhat sa imong kabubuton uban sa paggiya sa among Ginoo ug manluluwas nga si Jesu-Kristo. Sa iyang ngalan kami nag-ampo. Amen. Ang makahimo sa pagtindog, palihog-tindog alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga makita sa unang sulat ni Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 11. Ato kining basahon sa tubag-tubag. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus ang mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod kayo nga ang pag-alik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tawo, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw.
Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama kakalit sa sakit nga bation sa babayi nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. Apan kamo mga igsoon, wala magpuyo diha sa kangit-ngit, busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii o iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundi magtukaw o magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tawo matulog sa gabii, ug sa gabii usab sila mga hubog. Apan kay kita iyaman sa adlaw, angay kita magmaugdang. Kinahanglan nga ang pagtuo o paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan, ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato, aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay, inibalik niya. Tungod niini, pagdinasigay o pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Mao kini ang pulong sa Dios palihog manglingkod. By faith we see the hand of God in the light of creation's grand design, in the lives of those who prove His faithfulness, who walk by faith and not by sight. By faith our fathers roamed the earth, with the power of His promise in the heart of a holy city built on God's own hand, a place where peace and justice reign. We will stand as children of the promise. We will fix our eyes on Him, our souls be wide, till the race is finished and the work is done. We'll walk by faith and not by sight. By faith the prophets saw a day when the longed-for Messiah would appear, with the power to break the chains of sin and death, and rise triumphant from the grave. By faith the church was called to go in the power of the Spirit to the lost, to deliver captives and to preach good news in every corner of the earth. We will stand as children of the promise. We will fix our eyes on Him, our souls be wide, till the race is finished and the work is done. We'll walk by faith and not by sight.
and the power of the gospel shall prevail. For we know in Christ all things are possible. For all who call upon His name, we will stand as children of the promise. We will fix our eyes on Him, souls we want, till the race is finished and the work is done. We'll walk by faith and not by sight. We'll walk by faith and not by sight. We'll walk by faith and not by sight. We'll walk by faith. We'll walk by faith and not by sight. Maayong buntag, mga igsuon. Kumusta na kita diha sa atong mga panimalay? Atong mga panghinaot nga bisan sa mga limitado nga paglihok-lihok sa matag adlaw, nagmabungahon gihapon kita. Sa mga oras nga nakapahulay kita, atong gilauman nga naghatag kita igong panahon sa pagpamalandong sa mga kasinatian sa kahimtangan, uban sa mga pulong sa Dios nga nagagiya kanato sa matag adlaw. Kung atong balik lang taon, duha ka bulan ug duha ka adlaw ang nilabay sa dihang nideklarar ang atong presidente sa pagpatuman sa community quarantine ang tibuok nasod ni sinati sa kabalaka. Adunay mga pangutana, walay insakto nga pagpangandam sa pagtubag niini nga kahimtangan. Gani kita dinhi sa simbahan, wala na kita gitugutan sa pagtigom aron sa pagsimba. Gitun-an nato ang mga pamaagi nga makapadayon gihapon kita sa pagsimba panahon sa adlaw sa Domingo. Adunay mga bag-ong hulagway sa hagit nga sinati na usab nato niini. Matag semana naningkamot ang atong mga magbubuhat ug ang mga volunteers nga mapahanay ang tanan sa pagpadayon sa serbisyo diha sa atong simbahan. Susama usab sa atong mga leaders sa katilingban. Tanan naninguha nga mahanay ang pagtubag sa panginahanglanon sa mga katawhan ug sa pagpaghimangno sa unsay angay nga pagabuhaton alang sa paglupig niining atong kaaway sa kapanahunan. Ang atong mga kaigsuunan nga anaa nahimutang sa pag-atiman sa mga physically infected niining COVID virus, padayon nga nagsakripisyo sa mga kinabuhi aron makaserbisyo sa uban ug mapangitaan og tambal nga makapatay niini nga virus. Walay bisan usa kanato nga nakaandam sa pag-atubang niini nga kahimtangan. Naningkamot lamang kita kung unsay atong matabang sa pagtubag niini. Walay bisan usa kanato nga nakapangandam nga moabot di ay kita niini nga kalisdanan. Walay bisan usa kanato nga nakapangandam nga posible di ay nga usa sa miyembro sa atong mga panimalay makabsan sa kinabuhi tungod niini nga kaaway. Hisgutanan sa pag-atubang sa mga kaaway, ako dayong mahinumduman ang mga sundalo. Kining mga sundalo diha sa misyon, gisangkap kini sila sa mga gamit alang sa pagpangandam diha sa posibleng gyera nga ilahang maabtan. Pagsangkap ug pagpangandam, basic kaayo nga pagabuhaton ni bisan kinsa diha sa atong pag-journey sa kinabuhi. Labi na ngadto sa mga katawhan nga seryoso ug naghatag og dakong bili sa kinabuhi. Apan alang atong wala ra gayud naghatag pagtagad sa ilahang mga kinabuhi, dili na usab kinahanglan nga mangandam pa.
Moabot rapod ang panahon nga makita nato kung unsay naghulat kanato diha sa unahan ug mausabtan usab dayon kung unsay mensahe sa kapildihan diha sa pagsinati niini. Sa dihang ang mga magtutuo sa Tesalonica nahimutang sa walay kasiguruhan ug anaa sa kalisdanan, si Pablo nagpahimangno kanila, "Put on the breastplate of faith and love, and for a helmet, the hope of salvation." Kinahanglan nga ang pagtuo o paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Kini nga mga panghimangno ni Pablo mahinungdanon kini kaayo sa atong panahon karon aron kita makalahutay taliwala sa mga hagit. Kaniadto ang mga Roman warriors magsuot sa mga breastplates ug helmet as protective clothing. Karon anaapod ang mga bulletproof nga vest nga ilahang pagagamiton panahon sa gyera. Apan diha sa gyera, wala gayoy proteksyon nga makaluwas ni bisan kinsa sa hulga sa kamatayon. Ang helmet pwede kini maguba. Ang mga bulletproof nga vest dili makagarantiya sa kaluwasan kay gamay ra nga bahin sa lawas ang matabunan niini. What St. Paul meant when he said, "Put on the breastplate of faith and love," is not more about the protection that breastplates and helmet provides, but the assurance that faith and love can do in winning our own life's battles. Alang ni San Pablo, faith is a very powerful protection that any man can have to weather all storms of life. Ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Faith does actually alter the very core of man's spiritual being. Ang pagtuo makapahimo sa mga talawan nga magmaisog. Nakadumdum ako sa usa ka sugilanon nga adunay estudyante nga kada adlaw sa iyang pag-uli gikan sa pag-eskwela mulabay siya diha sa minteryo. Kay mauman gyud ang maong dalan nga iyang agian sa iyang pagpauli. Ug gabi na mahuman ang iyang klase. So sa matag higayon nga maguli siya, ngit-ngit ang iyang palibot ug moabot na galing siya sa dapit sa minteryo. Aron mawala ang iyang kahadlok, iyang sa uluhon ang Psalms 23. Sa matag adlaw hantod sa iyang pag-graduate sa iyang pag-eskwela, dako kaayo iyang pagpasalamat kay matud pa niya ang Ginoo nag-uban kaniya sa iyang kalampusan sa kinabuhi. Naay mga kasinatian nato nga kita diha sa atong mga kahadlok mahimo kitang maisog tungod sa atong mga pagtuo. Sa mga maluya nga malig-on sila diha tungod sa ilahang pagtuo. And faith can turn defeat into victory. Kung ang tao adunay pagtuo sa Ginoo, kini nagsalig ngadto sa labing gamhanan. Kung kini mahitabo, ang tao nga adunay pagtuo sa Ginoo muhunong kini sa pagpasigarbo sa kaugalingon ug nagtugyan kini sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa gahom sa Dios. When a person of faith battles and struggles, one has God on his side and all the forces in the universe are at his disposal. This is what faith does to us. Sa matag higayon nga kita mo atubang sa gubat nga adunay hugot nga pagtuo sa Ginoo, anaa ang Ginoo nga naglihok og nakig-away alang kanato. In his life, Paul had faced worse battles, and every time there is trouble, only faith has been his constant source of strength. So when he gives advice to believers on spiritual matters, he speaks as one with authority. Gugma. Adunay interesting nga pagpaabot si San Pablo mahitungod niini. And the greatest of them all is love, matod pa niya. Ang gugma adunay gahom sa pagbag-o sa kahimtangan sa kinabuhi. It has the power to make the mighty fall down on its knees. It can make a lion tame or calm down a turbulent storm.
Love can break boundaries that limits us from doing. Ang ingon kadako nga gahom sa gugma maghatag sa tag-iya sa usa ka kadaugan sa bisang unsang gubat. But love's greatest singular power lies in its ability to stop all the fight and battles. This makes Paul say that among faith, hope, and love, love is the greatest. Bisan pa kung ibutang nato sa context ang gugma niining atong kasinatian karon, mahimong dakong rason kini nga mapildi nato ang atong mga kaaway. Ang gugma sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong mga higala, sa atong isig katao, ug ang atong gugma alang sa Ginoo, maoy magtudlo kanato sa pagdisiplina sa atong kaugalingon. Kini nga gugma magsulti kanato nga magamping kita sa kanunay. Likayan nato ang mga buhat nga makapaduol kanato diha sa kamatayon. Stay at home, wash your hands, wear mask, avoid social gatherings, observe physical distancing. Kini mga simple nga mga panghimangno nga nagpadayag sa paghigugma sa matag usa. Kung ato kining pagasundon, kana tungod kay gitagaan ta og bili ang atong mga hinigugma sa kinabuhi. Anaa ang pagsunod sa paglikay sa pagbuhat sa dautan tungod kay nitahod kita sa Ginoo diha sa gugma. And Paul finally added the protection of hope, paglaom. Because paglaom, it repels everything dark, ugly, and obnoxious. Hope changes the sound of defeat into victorious laughter. It removes the gloom and allows the ray of light to show the way to triumph. In fact, gitawag kini ni Pablo nga dili lamang ordinaryo nga paglaom, kundili paglaom kini nga nagdala og naghatag sa kaluwasan. Which means that even before the agents of death has set the stage for the funeral, salvation has already set it to drive death away. Sama nga gipatay na ang kamatayon sa wala pa kini naghatag og kadaot kanato. Taod-taod na kita nga lumulupyo niini nga kalibutan. Ug familiar na pod kita sa hulga sa kamatayon ug ang mga dangers nga kanunay anaa diha sa atong mga palibot. Sa sayong bahin nahibal-an nato nga kanunay kita nga nagyatak sa walog sa landong sa kamatayon. Ug kining tambag ni San Pablo nahimong mahinungdanon kanato sa pagpadayon niining atong pag-journey sa kinabuhi. Pagtuo, gugma ug paglaom. Mao kini ang atong mga weapon sa paglupig sa atong mga kaaway. Ug sa dili pagtapos gipakigambitan kita sa pulong sa kasiguruhan nga nag-ingon, ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagis sa Ginoong Hesukristo. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay inigbalik niya. Tungod niini pagdinasigay o pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Simple to remember and easy to keep. The advice tells us, put on the breastplate of faith and love, and for a helmet, the hope of salvation. Kining simple nga kaalam nga gikan pa kaniadto. Essential kini to help us to cope with the demands of life. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa mga padayon kita sa pag-atubang niining walay kasiguruhan nga kahimtangan. Atong sulubon kanunay diha sa atong mga kinabuhi, ang atong lig-on nga pagtuo sa Ginoo, ang atong paghigugmaay diha sa pagmatag-usa, ingon man ang atong gugma diha sa Ginoo. Ug dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay ang Dios sa katuigan nagpadayag kanato sa iyahang gahom sa kinabuhi sa mga katawhan.
May the Lord of life and history keeps us in His constant watch, even as we take care of our way according to God's most gracious will. Amen. Human nga namatarong kita pinaagi sa pagtuo, nakigdait kita sa Dios pinaagi ni Hesukristo atong Ginoo. Pinaagi niya atong nakabot kining grasya diin nagpabilinta, nagmaya gani sa pagpaabot sa pag-ambit sa himaya sa Dios. Ipaabot nato karon ang atong mga halad, kini ang atong buhat gasa alang sa Ginoo ug sa atong pagpadayag sa kalipay tungod sa iyang grasya. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. Struggles that break our hearts in two sometimes bind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see Him, remember you're never alone. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He sees the master plan, and He holds the future in His hand. So don't let those who have no hope, all our hope is found in Him. We see the past and clearly, but He sees the first and the last. And like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and He alone is true. He alone knows what is best for you, for you. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't
Magampo kita. Dios nga buhong sa gugma, miduol kami dala ang among mga halad. Tubag kini sa imong gugma alang kanamo. Uban sa pagkabanhaw ni Kristo, gihatag namo among mga kinabuhi alang sa pagpangalagad ngadto sa imong mga katawhan. Dawata ang among pagpamuhat ug ang mga halad nga among gipaabot. Malaumon nga kami imo usab nga himuon nga panalangin ngadto sa uban. Amen. Sa imong pagsangkap kanamo o Dios, alang sa pagatubang sa mga pagsulay sa among mga kinabuhi. Mapasalamaton kami nga ang among pagsimba kanimo karon usa sa mga timailhan nga kanunay ang imong pagsangkap kanamo sa among mga kinabuhi. Busa uban sa imong paggiya kanamo, mupadayon kami o Dios sa pagsunod kang Kristo sa among pagkinabuhi nining mga lisod nga mga kahimtangan karon. Tanduga kanunay ang among mga kasing-kasing. Aron kanunay usab namo masinati ang imong balang presensya sa tanan namong makita, madunggan ug mabati sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Nagampo kami sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Ug karon mga kaigsunan, ang dalaygon ug mahigugmaon nga Dios nagpabilin sa iyang pulong nga nag-ingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo og kabalaka, ug ayaw kahadlok. Ang Dios magauban kanatong tanan, karon ug sa kanunay. Amen.
Amen.